Germany, murang na ni. Yun mo. Oh, maong ta inanaklara may kaus kud manay. Uy, magulo. Tawag mo kuya. Ate! Ate! Amay kawas mo! Ate! Nagula! Ilabas mo lang amay kawas mo. Ay ikin mo lang. Ipaagaw mo lang. Tani, naani. Huwag mo ipaagaw. Ang pasok mo si nanay. Agkala kasi masusungi ditan. Ate! Cellphone ka na cellphone. Makapainis. Paago na lang mo. Naani, nuran na lang mo. Tulaya. Disi kayang paago no gabay mo. Uy, ganun ta ka ba, nanay? Nanay ni? Si ate. Magiran nila. Nuran na lang mo. Takawas mo. Siya lang mo sa pangkinam mo. Bag no siya sumampusak. Ag mo ikin sa kawas ko. Kawas mo tanay. Nasayang. Ang sa mandadabog ka. Ang garo mampasnok ka. A few minutes later. Ano nang pa Germany? Maluram la. Ang kusikot, agalay sasampay raratay kausot. Tulatan. Tentak mo tay. Apa? Takawas pa di ikin. Ako makasalanan. Ya unurum. Lalamur. Ano pa, maluram lang. Sasampay. Paano? Umpalingit. Pa Germany, murang na ni. Yun mo. Oh, maong ta inanaklara may kaus kud manay. Yan sampay ko. Masusungi ka? Amo mo laba ya bagay. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky.